Ay, mayong nga hapon. Hi. Ernesto Arnaiz. Tay, kilala mo si Ma'am Ani? Ma'am? Si Ma'am Ani, kilala mo? Hindi ba, ma'am? Arnaiz? Kung sa kinapawan, gani? Ay, kilala mo, ma'am. Kung magad mo? Sawa ni Sir Hob? Oo. Ah, Siri? si Desiree. Ay, sa Estrus Bank kami, ma'am. Si, atong nabara, ganit nila nga ano, nga kuan. Wala siya nabayaran ni ma'am 5 months ba? 5 ka bulan. Tapos, sige lang, sige lang. 5 ka bulan, siya wala nabayaran, tay. Tapos, ang ano, napangita naman siya, hindi naman siya makontak, abi. Tapos, ara dito kay, ara sa mga papers namon, ang pangalan ni tatay, if ever hindi makontak si ano, ay di ba sa abroad man si sir? Di lang nabara karon tay. Di nga wala. Ito na nga tagain ha. Ambot, 5 ka bulan naman ba? Wala mo yan kaya binamon. Ginatagaan mo. Tawagin mo si Siri. 121. Oo. Tapos pag ginpa-check lang sa amon diri sang bangko kay embargohon. Abi naman ara diri tay wala gali. Kinapawan. Wala naman na contact sir eh. Kasi ipado naman si tatay diri kay may ara abi papers dito na nga si tatay ang ano homemaker. Oo. Ipatanaw lang namon kay tatay, pa-receive lang namon, tapos pwede ipahatag na lang kay Ma'am Desiree. Ang papilis tayo nga itong statement, ganit ang balance. Wala gini ko ba kaya binamon. Okay lang. Matagbulan, nagbayad. Padala man. Pwede patanaw namon diri tay. Pa-receive namon diri ang documents aris sa salakyan. Ara ka ron, ma'am? Opo. Imo man abi nakapangalan. Ali na yuk, dis tatay na. Oo. Ihatag lang sa yan ng ano na documents. Oo, kay proof lang abi na sa bangko ba nga ano. Dari. Yog ko tay. Walang open tay kay sa imabing kon. Dari tayo. Surprise! Surprise! Joke lang nanay. Dito ka na yun. Dito ka na yan. Bisa di mo. Tay! Halgan kami, ma'am. Nakakirot ka na kami. Ay! Kabaluman ko tayo nga ni kay Tay. Sugo naman kami sa bata mo. Sugo. Ay, birthday mo, subong? Birthday mo? Sige, dira lang. Ay, wow. Dari ka na. Ari na yun? Para sa imo na eh. Tatay! Advance happy birthday! Pulbaan ka man bayaw? Abi ko isog. Abi ko isog si tatay. Tay, ang imo bata may ara mensahe para sa inyo. Hambal niya, happy birthday tatay. Sana nagustuhan mo ang aming simpleng handog para sa iyong kaarawan. Nandito lang kaming magkakapatid para sa inyo ni nanay. Mag-ingat kayo palagi, good health at lagi niyong tatandaan, mahal na mahal ko kayo. Happy birthday tay, see you soon and advance happy Mother's Day to nanay. From your surprise from Hope, Desiree, Christos, and Bria. Tay, ano hambal mo tay sa bata mo tay? Dali tayo makita sa bata mo sa abroad. Ay, saludo ko sa iyo pa. Dito may bis tatay ha. Ano na tay, luwa sa kalipay na tay? Hi.
First time mo pa tayo na surprise? Oh, pila edad? 67. 7. Wow, batang-bata man tanawon si tatay, oh, daw 50 lang ah. Ano pa tayo, message mo sa bata ko? Yes, koy. Ingat ka sa trabaho, koy. Ang July siguro, baba naman ka. Oo, si Yuson daw gani siling ni Sir Hope. Okay, ikaw Nay, ano na wish mo na kay tatay sa birthday niya? Ako nagpasalamat ako sa Ginoo kayo, pasalamat ako kayo. Regaluhan niya si tatay niya sa iyang adlaw nga tawhan. Salamat gid koy sa imong gihatag sa kay tatay mo. Nagpasalamat gid ko sa imong takuhog. Salamat. Pakapin kulba Nay, no? Ay, pakapin kulba. Tek, ano wish mo kay tatay Nay? Ako nagpasalamat. Wish ko kapasalamat ko sa birthday karon ni sa kumbana nga si Ernesto na nadagan siya og taas ang kinabuhi. Napaligom kami sa pagbuyo-buo among pamilya. Kaluhi kami Lord. Salamat kanimo Ginoo. Og salamat. Okay, te wala gid kay si tatay na. Oh, birthday ni tatay. Okay, sana kay Okay, sana kay tatay Nay. Okay, pangayo sa mga bata. Okay, sanay. Yes! Yay! Tay, ikaw man Mother's Day bala boss Tay. Oh, yay! Okay, si tatay pangayo namon. Oh. Wow! Sana all. Sana all lang gid. Okay. Kantahan naton si tatay sang happy birthday. Okay. Happy birthday to you. Tay, make a wish and blow your candle. Ano wish mo, Tay? Happy birthday to you. Tagalog ko sa lawas as na ginapuri. Kamu pa nga birthday ang napunsa. Wow, amen. Okay, blow your candle. Yay! Malaksakan na si tatay. Happy birthday. Ma'am, dali ma'am. Wish mo kay tatay kag kay nanay para Mother's Day kag birthday ni tatay. Yes, kay ko to Wish na mo kay nanay kag kay tatay sa advance manino kay wala ka mo. Oo. So happy birthday tay. Then unta tagaan pa ka o daghan pa nga birthday nga ma-celebrate together with our family. And then padayon sa pagkamaayo nga nga papa. And then mao ni ang time nga pasalamatan ang tanan yung mga kaayo sa among kinabuhi kay kung wala si nanay o si tatay. Wala Wow. kami kanon. Oo. Mabalaan ginaton tayo no kung maayo gani nga ginikanan, dungdungon gid sang kabataan no. Wow, dupapil man ta kahibi tay ah. Tay, happy ka subo nga adlaw hindi. Pero nakulbaan. Nakulbaan. Okay. Oo. Gani, okay. Tay, kami ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Ay, Oo, nalipay gid kami tay nga kami ang napili sa imo bata para magatod sang sorpresa karon nga adlaw diri sa imo. Oh, happy birthday tay. Good health lang permi tay no? Okay. Happy birthday. Palakpakan pa si tatay. O nay, advance happy Mother's Day. Salamat.